Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Huy, asa pa data? Secret. Wala, no? Pa-secret-secret pa. Basta. Okay, bahala ka. Ay, abot na ta. Musod na ta. Oh, ana ta? Kitsa na una to. Kitsa may itong bisitahon. Magkahibaw ra ka karon, babe. Okay. Here we are na gyud. Oh, Let's go. asa man ana nga bay? Kana atong giatubang. Mingaw man. Murag wa may tao. Kag kitsa din ang bay. Wait. Oh. Ah, ablihi. Ato ni? Hmm? Oh? Sige na, ablihi. Oh. Gamay ra ni or sakto ra? Pila ka rooms? 3 rooms, while abot sa helper's room. Dako ra para nato. Onya, unsaon na lang ang umaabot na tong mga chikiting? Hinoon. Sorry ha. Gamor ni makaya sa mong mister. Huy, kadako na ini no. Huwag ka musulti na ako da. Siyempre, surprise good. Oh, fully furnished pa yun. Atong iyon ang aircon kay medyo init na. Ako i-check ang kusina ha. Sure. Wow! Kanay sa kitchen. Like it? Kaayo! Thank you, babe, ha? Pwede na anita mag-dinner. Kompleto man ang ref. Namalit man ko ganina. I-check ang pantry. Andar na din ang ref? Hmm? Oh, wow, ha? Gipangandaman gid ni mo, no? Of course, babe. Pwede ra, magluto ko karon. Naasay apron. Wow! Believe na gyud ko nimo da, babe. Anya, unsa may imong lutoon, ha? Ako lang ang imong assistant. Dami ay ni baby boy. Murag nalapigan naman nimo ang nilutoan ni Ate Sedes da. Huy, mao man sa tang ati sedes anak, babe. Tinuod bitaw, babe. Lami gyud as in ang imong giluto. Sus, grabe ra sa kang muatik, babe. Uy, wa ni atik no. Tinuod eh. Lagi. Sige na lang. Wabitaw si Ate Sedes din eh. Ako rin nakadungog. Pero kabaw ba ka? Nga dunay mas lami ron kaysa imong giluto. Ha? Unsa naman, sad? Ang imong katawa. Was para good, babe. Ikaw ba? Tinuod bitaw. Sus, lami agad mo kusiun, eh. Sige, kusi ada yun. Ay, ambot lang ni mo, Carlo. Sige na, kao nagtarong diha. Ikay pang hugas, ha? Sure. Sige na ba, kao nagtarong ba? Bala ka dira, eh. Signisi, ikaw ba? Lagi. Bukaon akong tarong. Ha? Human ako panghugas. Kalooy, nabasa in town. Okay ra. Mag-ilis good. Nadi kay ilisan. Aw, musa ka gutaron ni imong makita kung may ilisan ba ko o wa. Welcome to our bedroom. Wow! Babe, ka nice ko, Dani. By the way, kano sa ata magpa-blessing ini, babe? Karon na yun. Ha? Unsa karon dayon? Karon dayon na nato bisingan. O kita ang mo blessing. Before niya to blessingan sa pare,
Kita una ang muuna og blessing ani. Kita ko'y tag-iya. Ikaw, babe, no? Napuro lang yung kabinuang. Wa mo ko mabinuang, babe. Uy, basta imong pulo, oh. Pag-ilis mo na ka. O yan ako mag-ilis. Hubuwa una akong polo. Ikaw pa. Sige na ba? Huy, bagotang kaon, ha? Hindi pwede. Di, Pwede man good. ikaw, gid, no? Babe, akong i-prove ni mo na pwede ra bisan bag-ong kaon. Huy, unsa ba? Babe! Babe, Babe! Blessing? Wow! Doon na day mo bagong bahay, ha? syempre. Nya, kano sa man ang inyong blessing? Next Saturday na. Okay. It's a date. Actually, nablisingan na to. Oh, Ikaduha na ni nga blessing. ha? Uy, anong kaduhang on mundo? Parehas kasal ba? Na may kaduha kaslon. Una, civil wedding. Dayon, church wedding na. Karon pa ko kadung ka ng duha ka pa-blessing sa bahay daw da. Binuangan mo ko nimo do. Tinuod lagi. Ano mo tawa mga? Kinsa day ni bless sa civil wedding, di ba? Judgment or di ba mayor ang mukasal? Kinsa day ni bless do? Ay, bugal-bugal ko do. Wala ko bugal-bugal lagi. Ay, ang bote mo eh. Huwag kay klaro. Maugid ni, akong kabiliban ni mo dahi sila kay mo ani kagigyapon ining mga dapita nga. Pwede ra man gyud unta ka mangumpra sa supermarket. Mas makasave man good ta kung anhita mangumprate. Aw, maugid noon. Ug makatabang pagitas mga gagmay negosyante. Labi pa gyud kung direct nga taga-bukid ang atong mapalitan, di ba? Maugid. Kanang mga supermarket mga dato naman kayong mga tag-iya anak good. Correct yung kaday. Uy, sige, dito ta dapita. Ay, oh, Oh, Pag-inay, oy, tanga! Karen? Kumusta naman ka? Nia, buhi gihapon. ay, ay panagad ang mga hilason nga tao dayoy. Unsa? Hilason ko? Hilason na mo reklamo ang tao kay imong gibanggaan? Wa gani mag-sorry? Ay, kinsa ba ganahan mo sorry nimo? Dagway baya nimo. Okay, unsang din akong dagway tiguwanga ka, ha? Mura kag dahon nga laya. Karen, sorry na. Wa tutuyuan ni Ate Sedes nga banggaan ka. Hilom! Oo, awa ka ra. Pagkahilas gid in taon nimong babayhana ka, oy. Kun makapahilom ka ni Deshila, no? Murag yung kag si Kinsa. Wa ra gani taon kas kumingking niya. Te, igo na te. Mamaya na lang ta din eh. Ay, Karen, excuse ni mo. Tana te. Pagkalami apa yung musmus dagway itong babayhana, ay. Ay, pastilan na lang yun. Sagdi na lang to si Ate Good. Ayaw na tugtag ta. Gok dato niyo babayhana ay! Kinaghan tong kwarta! Tulisa ka ninyo, dali! Ang ganahan! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!